Ano sa may sakit niya? Breast cancer. Breast cancer? Ano sa na stage? Stage 4. Stage 4? Wala ka luoy. Te, ngayong bantag. Wala, kaniwang na kayo eh. Iwangan na sila. Ako. Ikaw mo yung nagkuha na ni, nagatiman? Dugay-dugay na ni siya nagigda dere. Mga ano na, 6 months. 6 months na. Gikan sa iyang pagkasakit. Naingon anak na siya largo. Dili ka na. Pagkabikil siyang liog. Pagkabikil siya liog. Pero gipa-check up ninyo. Oo. Nya unsa may ikuan sa doktor na? Ano ang doktor nga, dili na daw sila matambal ba kay wala na daw ito Wala na eh. wala na sila tambal man na. Wala na may. Unsa te? Wala na sa'yo. Kuha na kasi daw nga maayo ka. Wala na ka-sure nga maayo. Unsa ang sakit nimo te, breast cancer? Oo nga. Magpiligas akong liog. Te, Naligtas akong liog. sa imong liog? Kanya, hindi na ko sa cancer. Unsa may hinungdan na te kaning nabikil ra imong liog? Ulit ka naman to. Pero, naano siya ng step-step. Nabikil ra yung liog ani. Tapos, Na te, tapos, nagwan din sa unsa man sakit na istorya te? pati pagkaon ni siya. Pati pagkaon lisod na. Nakulo na yung akong tiil. Di nakalihok tanan nimong lawas te. Kaliw kang kamot. Ako na ang ditan. Hindi na mag-unlad o kaya. Di na makaya og mag-unlan ka. Unsa man ni siya lang nagi-take nga tambalan eh. Pinilibol lang. Pinreliver ha. Wala siya ginatake nga tambal na eh. Kay kuan maligya ka nang unayin nung ba kay may kapalit, may budget niya. Ang budget po chok, saktuhan na sa mga pagkaon ba? Munang wala mo nakapalit siya tambal, maintenance. Wala. Kuya po ni Monte eh. 6 months na siya naglubog. Ikaw dyan nag-atiman sa mong mama? Oo. Gikan sa pag 6 months niya? Dili, gipauli ako dire. Man di ka gikan. Sa Negros. Sa Negros ka gikan. Nag-unsa mga sa Negros? Eskwela. Niskwila ka sa Negros. Tapos, Yundangan ako kay hindi na ko timanan si mama. niundangan nimo kay hindi mo atiman ni mong mama. May gibati nimo karon te. Hawi imong liog permente. Unsa man nung nasi andugan lang. Muni ka nang iyang samad siyang tutoy ba? Gioperahan ni siya. Di biopsy, maguro ka man lang. Pag Ano sa mga sa paper, Oh. hindi ako siya pag-abars. Dakuan siya rin. Dakuan adam-adam. Libuto din siya. Pero ano, Ni ano man na magbuto. Nya paguman mo na din nahitabo. ito. Ito eh. Grabe na dyan ni kuhanin mo na yun. Ito yun. Ang ladapi na niwangan ni Anito eh. Diyos, inoo ko. Nya nagsakripisyo ka lang nga undang ka eskwela. Yan, mong kuhan o. Mga bata, pagod yung anak. Pila na may edad ni mo long? 9. Nay mong edad. Nag-eskwela ka? Oh. Stage 4 na niyang cancer. Ayun. Ianin na lang ha. Ipalit ng tambal sa mga mama. Oh. Sira, nawata. Oh. Napa oh. Ha? Ipalit ng tambal ha. Na lang makapalit ng tambal. Mayong adlaw mga ma'am sir no. Sa gusto magpaabot tabang ni auntie no. Ang iyang sakit is breast cancer stage 4. Sa gusto magpaabot og tabang mga ma'am sir. Ipin na akong GCash number nila ante.
Adihaan na lang mula og sensei lang mga sir. Bisag ginagmay mga sir, bisag piso-piso ra. Dako niyo kinag ikatabang sila no. May na lang makapalit og tambal siyante yung maintenance. Kaya para basin daig na himala nga moabot ba na maulian na ang iyang mama. So, mura na mga iyo og tabang sa inyo mga sir no, bisang piso-piso lang. Dako niyo nagtabang sa ilaha. Labi na ilante. No? Na makapalit sila og tambal. So, nay, ate, di na ako magdugay ha. Salamat. Oh, pagpalit og tambal ha. Pagpalit og tambal lang ha. Sige. Ito sa amin.